Diri sa pag-vlog-vlog ayaw pagpuko sa followers. Ayaw pag-expect pananglitan na kay 20,000 followers. Ayaw pagdahom nga kanatanan. Mutanaw na sa imong video. Maong magpukos ka sa pagpadaghan og views. Moingon na pud ning uban unsaon nako pagpadaghan og views dol nga dili man ta sikat. Unya gamay pa man akong followers. Tambag lang nako dol ayaw ikumpara imong kaugalingon sa uban. Kabalo ka unsaon. Magbuhat kag video nga wala pa nabuhat sa uban para matatak sa mga viewers nga lahi ka sa uban. Unya moingon na pud ka nga pangit imong cellphone, pangit og quality imong camera. Tambag lang pud nako. Kinahanglan ra diri sa pag-vlog-vlog kay cellphone. Dili importante na nindot kag cellphone. Dili importante na nindot og quality imong camera. Ang importante ra diri kabalo ka mo acting sa atubangan sa camera. Dili ka maulaw. Bisan naara ka sa imong balay, pwede ka magbuhat og content bisan unsa. Og gusto kag dali mo daghan imong views ug followers. Unya dili jud ka ulawon. Tambag lang pud nako. Magbuhat kag high quality engaging content. Kanang madasig jud ang mga viewers nimo nga tan-awon jud kanila kay malingaw sila sa imong content. Ug naa kay talent mas labing maayo ug hawod kamo pakatawa. Magpakatawa ka. Og hawod ka mo ayo og mga cellphone mag-tutorial ka og unsaon pagayo bisan unsa basta nindot imong video kanang naay makuha nga pagtulunan or malingaw sila. Diha ka makahakot og daghang views og daghang followers. Ug ang pinaka-importante, consistent jud ka mag-upload og video kada adlaw para dali ra ka ma-monetize. Ang importante, han kag video para daghang pong tan-awon imong mga bag-ong followers ug viewers. Kay og ganahan sila sa imong mga video. Dako ang chance na mosuporta jud na sila sa imoha kay dili man sila maboring sa imong mga video kay daghan man silag kapilian ug tan-awon sa imong mga na-upload.